Good morning. Good morning, ma'am. Buntag, ma'am, agata. May buntag sa diha, ma'am. Agata. Unsa man na inyo? Nga nag-helmet mo oy. Oh, wa magani. Lumbang man eh. Lumba Kaya magani na ka. panty mo na imo ha taguroy. Ay, nang sa humukon man eh ako. Kay debe gas-gas akong naong. Nya sa man ang helmet ni Totong. Yang now? Wala man kay puli-puli man sa kasangga man. Ano napakita po ng naong nga nga mong maestra sa una, ma'am, si ma'am. Ito na si Ma'am Barakdat. Ano, pulaan ko na siya na mo. Ano, Gibingaw pinakita sila ko na siya. ninyo. Gibingaw sila ninyo. Ay, bitagin bright. Kinna yung maestra. Patinguga ko naman, be. Mababa Tingog Ma'am Barakdat. Tawa mi nun. Kita tawa mi nun. Tingog, ma'am, bragdat. Ano panty man na taguroy? Nah, Kung ano siya, bara, humukon man siya, ma'am. Nanamay. Gas-gas ko lang akong naong. Kagibugno ko sa kong asawa, ma'am. Kita ang panty. ma'am, mao ni yang gipantihan, ma'am. Kaya ang iya sang baba muram sa bugan. Nawa na gyud balibo. Sige, magduha ta. Di, ma'am. Magduha ta kay dahan kita kwarta. Oh. Dahan kita kwarta. Oh, okay. Ah. Sa man duwa, ma'am, nga gibinibay man ni. Ang inyong duaon kay lumba dagan nga di mo gamit og tiil. Mo ba? Ah. Sa una ra ko na lumba. Sa to pa, wagi kamot og wanti. Sa to. Why tiilay nga lumba. gamit ha? Challenge lumba od ni kay wa may tilangon. Ma'am, ato to ikuha itong challenge na to pungkol ito sa saksak, ma'am. Ang makadaog na ay 5,000. Yes. Pang red horse. Ikaw ba, ma'am? Ataguro, ma'am. Sige. Anila, ma'am. Daw kaya kini mabot niya lagi, ma'am. Ang unang sangka. Diskartiin ninyo ang saan pag-abot dire. Karang, pick mo. Wala Di sila dunga na sila dire maglubaan na gani sila kinsa yung una makadaog. Kami kita may sangka. Kabuni na imong bugan. Pandapo. Ge. Kita gyud akong bugan, ma'am. Lakom ba kayo? Ready. Wala gadag-om. Namday sampo, ma'am. Ready na? Kaya ka. Ready go. Why kwan ha, oh. Atay na Pila na ba? Pila ka minutes, ma'am. Kaya para. Nili sa makaabot sa makaon naman nila dire. Sige. Ay, abot na gidali na. Ang makaon na dire mo ay makadaog. Ge. Unlimited time mo. Ano man eh? Ano time? Ganito tayo. Musta pa na mabot eh? Di unlimited time na siya kay lubaan na yun niya. Bada, dapat bada, ma'am. Nagandiyang ako ang gwada. Adlok. Adlok. Mura magtubol niya ni Ulpot sa bawal. Mura magpantat na hubsan. Nge, diskarte yun. Saan ninyo pag-abot dire? Saan ninyo pagkuhaan ng 5K? Ako pares nga. Tayo mo na may tumbol rin. Bati, kubor! Ay, hindi ko ng tiloy, ah. Huwag man ka mairog tatang tagsak. Wala, nag-airog na ba, boy? Ang apit na mo doon ko pa ang daganan. Ligid ba? Ligid. Nabuhay. Tuyo ka, ligid. Okay. Tayo diskarte. Una, ito tong tugsak. Dugaya ka, realize Ay, mo. Kina makabalik mo dito ang hindi mo gamit ila. Malipong ko, ma'am. Sunod. Aw. Totong tagsak. Kuhari imong 5,000. Nagabot rin, oy. Ha? Kulang ko nagabot rin, balik ka. Ito nga mo, nag-5 mo. Ito nga naman siya kabot dito. Ito tong tagsok nakabot rin. Ikaw nakabot ito. Why tikasay? Why tikasay? Tikasan kay kali mo koy. Una ka nakaabot diha kay wa man ka mo dito dire. Dapat, ma'am, di pa nahatagan mo, ma'am. May kinap ko ba na ibenta? Ay, lagi bawi ano ma'am. Iba bawi agay. Pero maestra ba? Sige. Ernestog, Tagoray. Lain na sad.
5,000 gyapon na. Ah, lahi na sad nga style gigaili ayaw na sa to kay gisuon man. Ah, mo na haro. Lahi na sad nga diskarte, lahi na sad nga style. Gusto kay way gamit tiil. Akin na. Subukaw na. Magaw na. Okay, balik pa na sila ni ma'am. Balik. Unsa naman na? Sige. Way gamit tiil. Nagsamin pa na. Tabla ma'am. Kapuyan na buwa ma'am. Sabi ni ma'am, balik ka sa ma'am. Ngay balik ka sa. Balik sila ka sa. Kay tabla. Tabla sila ma'am. Winner versus winner, ma'am. Ah, winner versus winner. Oh, winner versus winner. Juga nga ma'am eh. Kinsay nakadaog ninyo? Wa pa mangumahuman. Kristo na daw. Yeah. Totong of Kristo. Ay, winner versus winner ba? Wasan. Katsa ba? Pag ano na lang, upat. Ay, patay. Upat ba? Sige, kami upat, ma'am. Kamu upat. Okay. Ge, ready. Upat abot. Oh, kamu upat. Okay. Ang makadaog gani ha. 10,000. Oh. Ge, ready go. Wait, na. Wait ka saya. Balintong din nila. Balik. Balik sa mo, balintong. Tao Kristo. Ge, daog Ernesto, dara imong Gismel. Ernesto ma'am. Iuli na ako kay wag. Ah, Ernesto, 10,000. Ay, upaw. Pang red horse. Guys, daog gitan ko kay pwede na upaw. Nga akong hubon, lupyak. Oh, di lang naman nagasab. Subscribe na mo, follow na mo diha. Kay mao na niya ang magkik bisin pa og magkabalik-balik. Mo kanimo ya pagkatawa na niyo.